Moabot sa 1.8 billion pesos ang annual proposed budget sa sunod tuig nga giduso sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Matud ni Edgar Mabunay, Talisay City Budget Officer, nga mas taas kini og 200 million pesos kung itandi sa 1.6 billion pesos nga gahin karong tuiga. Gipasabot ni Mabunay nga puhaon ang gahin gikan sa kapin sa 1 ka bilyon ka pesos nga bahin sa dakbayan sa National Tax Allotment ug sa dulan sa 400 milyones pesos sa nakolektang buhis. Midugang si Mabunay nga ang dakong pahat sa budget sa sunod tuig nga mukapin sa 100 billion pesos igahin alang sa social services sama sa financial assistance alang sa mga senior citizens. Sa gahin puhaon ang pahalipay nga 20 ngadto sa 30 mil pesos alang sa mga senior citizens nga mag-edad na unya og 85, 90, 95 ug 100 years old. Usa kini kapaagi sa kagamhanan sa dakbayan nga maanam-anam paghatag ang 100,000 pesos nga dawatunon alang sa mga centenarian. Dinhi usab kuhaon ang gahin sa assistance sa mga PWD ug mga livelihood programs. Next to social services, unsay taas nga? Ang taas sa health. Mga gihapon for health services. Ang sa infra na to, sir? Mananay ka sa 20% development fund namo.